uluhan ini nga atong sermon mga igsuon, maandamon nga paghulat, no? Maandamon nga paghulat. So gipasabot ni siya nga bisan ta naghulat do na tay giandaman ug do na tay gidahom, no? Mao ni ang uluhan ini. Usay sad kadaghanan nato makadungog na ganit ta, di ba? Correct me if I'm wrong. Maghisgot na ganit ta og waiting or pagpaabot mao ginay di ta ganahan, no? Di ba? Mas ganahan ganit ta nga kitay paaboton kaysa kitay magpaabot, right? No. Ganahan kita gani magpaabot, daghan kita maglibog ta sa itong buhaton nga malingaw ta nga dili ta mapulan o di ta malaay sa atong pagpaabot, no? Makaunaw na dayon og susama sa kanang mga paabotan ana sa ni kanang wa man ko ka before dili man ingon ana ka grabe ang kanang itong linya-linya na karon, di ba? Makita nimo na sa offices, private, government. Unya dili lang na diha sa mga opisina, kundi makita sa na nimo diha sa supermarket, no? Makita na nimo dinha sa malls, makita nimo diha sa mga food court, no? Unya pagibutang gina nga priority lane, no? Para nas mga gwapo, para nas mga kanang kanang mga senior. Oh, gwapo naman oy. Para nas mga senior. Nya mao na nakanindot kay tagaan bitog priority ang senior, no? Pero mao na usahay kaning mga batan-on sad moingon man na sila nga namoy musod mo salot gyud sa linya sa senior ni ila sa nang papahuwaon kay kanang para na sa senior moingon na sila nga ayaw mo pag-una din ha kay naay senior paunahan ang senior makapasalamat sa tanong kay naagi concern nila ba pero na may sumpay moingon mo sila paunahan na inyong senior kay na magdugay ko klaruhod ya makuyawan man sa anak, no? Oh, anyways, tanawon talaga siya magula. So, mao na, kanang linya, kanang pagpaabot, mao ginay dili kaayo nato kauyunan, tanan, no? I don't know. Para ninyo, para nako, makauyon ko ba sa nindot akong paaboton, no? So, mao ni mga higayon, mga igsuon nga, kinahanglan nato nga, usay mag-antos sa ato, ipalabay ni mga panahon, no? Nya, watay mahimo. Unsa may atong buhaton dayon kanang magpaabot watay buhaton. Di ba? Number 1, unsa may atong buhaton? Mo kibaw. Na mo mga cellphone, di ba? Cellphone. Gamit kay na siya mga igsoon. Mo na makapawa usahay sa kalaay nato samtang nagpaabot no? Unya kanang mukalit lang kag pangisog kay imo nang daing ang imong gipaabot diri nga imong giteksan ingon na nga sorry di ko kanha agoy na unsa naman ganihar kong paabot. Anyways, mao nay mga dili gyud sa nato usahay ganahan nga kita magpaabot, no? Apan kun ang mao kana ang ato ang pagsabot sa paghulat, waiting. Sa atong paghulat mga igsuon, next week magsugod na ta sa atong prayer and fasting. Unya ug mao na ang ato ang dili ganahan kita maghulat din wala ta maandam sa atong sa umabot nga prayer and fasting. Gikan karon akong gidasig nga andamo na nato ang ato ang kasing-kasing. Nining ato ang paghimuon nga prayer and fasting. Kay importante gyud ni kaayo. Tungod kay sa sunod adlaw magsugod na kita, no? Diin ato nining giandam sa miagi nga mga Domingo sa atong series sa Psalms for this coming 5 ka adlaw nato sa prayer and fasting. Ang pangutana karon nato mga igsoon karong adlaw Dili nga kahibalo ka ba nga nakakita ang Dios kanimo? Ang pangutana dili nakakita ba ang Dios kanimo? Wa dili man nato ipangutana kay ang Dios naaman kanon na nagtan-aw. Dili sa nang pangutana mga igsuon nga matinud-anon ka ba ngadto sa Dios, no? Nahibalo mo ko matinud-anon ta ngadto sa Dios, no? Kay gikantan nato matinud-anon ka. No? Ang pangutana karon mas simple kayo. No, apan ug tan-aw nato sa pipila ka paagi lisod jud siya. Kaya ang mga pangutana mga igsoon, unsa imong buhaton sa mga adlaw nga anaka sa tunga to nga in between ka. Atong gisigutan ganiha nga nakay paaboton in between ka ba nakay paaboton. Yang atong gitumong ani mao ang atong prayer and fasting. How do you prepare your hearts, no? Nga padulong gyud ta sa ato ang mga pag-ampo, no? Ikaduha, unsay mahitabo diha kanimo samtang naghulat ka
nga mutubag ang Dios, nga mulihok ug magpakita sa paagi nga imong gipangayo kaniya. So unsa may atong buhaton? Nagampo ta sa Ginoo, natay gipangayo, natay at sa atong prayer, and then after nato humanta pagampo, unsa may sunod anak? Di ba? Waiting. Magpaabot ta. Now the question is not dili ang pagpaabot, kundi unsa may buhaton nato diha sa atong pagpaabot. So ato nang ibalanse mga igsoon. Atong himuon ang pagpaabot ng simanaha dili usa ka walay pulos nga paghulat. We are waiting for this prayer and fasting. Dili ni siya walay pulos. Dili sama sa kanang maglinya ta dito nga maglabad ang atong ulo no, mahog na lang og walay kapusalanan. Ang ato makita dinhi nga excuse me. Usa ka tawo sa kasulatan nga makasulti kanato unsa gayud ang resulta sa maong matang sa paghulat. Nahibalo mo? Usa ka tawo nga nasulat sa Biblia. Mao ni siya ang nakasuway, nakasinati, naka-observe gini siya ug iyang na-apply gini siya ang kinabuhi. Wala si Haring David. Yan naman. Siya si David ug dili sama sa kadaghanan sa atong nabasa nga milabayng mga adlaw, wala siya magsulat diha sa pikigbisog. Nagsulat siya gikan sa pikas nga bahin. Wala siya magtan-aw sa iyahang giatubang nga paghulat, no? Naa siya gitan-aw kundi ang iyang paghulat adunay kapusalanan, adunay hinungdan. Siya naghulat ug nakita na niya ang paglihok sa Dios. Gusto niya nga isulti kanato. Niining ato gisigutan karon sa dili pa kita mosulod sa semana nga ato ang paghimuon nga prayer and fasting. Ang atong gisigutan ni mga igsoon mao ni si Haring David nga diin niining maong bersikulo nga atong gibasa anaa siya sa sitwasyon nga naa siya sa pit, naa siya sa gahong. No? Ang gahong o ang lapok nga giulagway ni David nini nga awit dili usa ka pagpasubra. Siya ang tawo nga migugol og mga katuigan sa pagdagan palayo gikan kang Saul. Atong hinumduman sa panahon ni David, duna siya nahimo siyang gianoin siya ni Samuel, and then kay mahimo siyang hari sa Israel. Unya nahimo siya nga tawo nga sinaligan ni Saul. Unya ato usab nakita nga luyo ni atong tanan nga gihimo, gianoin siya sa Ginoo mahimong hari, nagsugod siya pagkahimo nga sundalo. Unya gikalagutan siya ni Saul. Mao to siya nga nahitabo siyang kinabuhi nga buot siyang patyo ni Saul. Nagsigi siya dagan. Unya niabot ang panahon nga sa iyang pagdagan, sa iyang pagtago-tago, pila ka higayon mga igsoon nga mosulod siya sa langob nga siyang usa. Naa siya gahulat siya sa sunod nga buhaton sa Dios diha kaniya. Siya ang tawo nga naka-experience og dugay gayong pagpaabot. Apan siya ang tao usab nga wala siya mahadlok ug wala siya wadig paglaom sa iyang pagtabang tungod kay nagtutok siya ngadto sa iyang gipaabot. Sama usab nato. Daghang kay mo santo sa atong hunahuna kung kita magpaabot ta. Pero ang pinakanindot gud ug buhaton nato mga igsoon when it comes to waiting, daghan kay tang mahimo. Dili sa atong kaugalingon, kundi para sa Ginoo. Maunay panahon, mga igsoon nga magkig-one-on-one ka sa Ginoo. Ayaw paminawa, ayaw tanawa ang imong palibot, kundi magkig-istorya ka sa Ginoo sa panahon nga ikaw nagpaabot. That's the time maghihatag sa Ginoo nato nga doon natay lugar. Kay ug doon natay mga buhaton sa atong trabaho, sa mga estudyante sa eskwelahan, sa negosyo, o bisan sa balay. Wala gitay panahon. Pero sa panahon ni ana sa atong gibuhat nga gipalinya ta o doon natay magpaabot, hinumdumi. Adunay katuyuan ang Ginoo niya ng panahon nga ikaw adunay gipaabot. No? So atong tan-awon mga igsoon nga magamit gina nato, no? Si David nga nagpamatuod sa paghulat ug pagkadungog, wala siya magsulti diha og usa ka theory lang. Dili theory ang gisulti ni David sa nahitabo kaniya. Siya usa ka tawo nga nagsulti kanato bahin sa tinuod nga kangitngit sa iyang kalisod nga giagian kun unsa gayud ang sagbutana, no? Result kung ikaw maghulat sa Dios. Gisulti din ni David, nagpuyo kita sa usa ka kultura nga mahingangha kita pagluwas sa atong kaugalingon. Gisultian kita nga kung kita mahulog ug anaa ta ni anang dapit nga paghulat, ato nang gitan-aw nga daw sama sa usa ka gahong nga nakinahanglan ta nga dunay makakuha nato, no? Kinahanglan lang natong bangunon ang atong kaugalingon pinaagi sa atong kaugalingon nga pamaagi. Ug anaa ta sa kalisod, anaa ta sa kakuyaw, anaa ta sa usa ka gahong, ang atong yuna dayon nga mangita tag paagi nga maluwas ang atong kaugalingon. Nakalimot ta nga naa ang Dios.
Apan bisan kinsa nakagi tinuod nga trauma gini mga igsoon, dili ni sayon. Lahom kay ang kasubo ug usa ka espirituhanon nga kangit-ngit ang moagi sa atong kinabuhi. Aduna gipipila ang mga gahong nga dili ginato o mga suliran nga dili nato masulbad nga kitara. Nakinahanglan ta og Dios. Mao ni nga kani atong gistudyuhan karon ang Salmo 40. Si Haring David nagsulat og usa ka himno. Kining Salmo mga igsoon, usa ni siya ka himno or hymn, usa ni siya ka awit. Dinhi sa 40 nagsulat si David, usa ka himno sa pagpasalamat sa komunidad, sa katawan. Apan kining natawag gikan sa usa ka lawom nga personal ug masakit nga kasaysayan. So kini gisulat ni David mga igsoon, humana siya agi ani iyang mga kalisod. Humana siya gigukod ni Saul, humana siya kontrahan bisan pa sa iyahang anak. Nahinumdum siya sa usa ka panahon nga siya hingpit nga walay mahimo. Ug iya kini gisaysay ug gisulti kung giunsa sa Dios sa pagpahigayon sa usa ka balaan nga misyon ang pagluwas kaniya niadto iyang kahimtang. Usa atong makita nga kining teksto kini nga atong gibasa mga igsoon, nagtudlo kanato nga ang Dios dili lang mutan-aw kanato sa ato ang kalisod. Siya mo kabot kanato. Kuhaon ta niya sa atong kalisod. Usahay atong una-unaon mga igsoon nga sa panahon nga naa ka na diha nang dapita, ang ato ang pagpaabot lahi sa atong pagpaabot kun doon na tay lain nga nindot nga atong gipaabot. Sa ingon niya nga panahon nga naa ka sa kalisod, ang imong pagpaabot mubo ra gyud kayo imong pasensya na. Mubo ra gyud ang imong time nga imong murag mulanat ka diha sa pagpaabot, no? Sama na sa kanang magpaabot ka, like for example, anak ka sa hospital, no? Magpaabot ka sa imong turno or doon na ba'y magpaabot ka diha nga doon na buhaton ng doktor, yung assign ka laboratory test, laboratory exam. Lahi na nga pagpaabot mga igsoon. Kumpara sa pagpaabot ka sa usa ka tawo imong minahal sa kinabuhi nga moabot gikan sa gawas. Or moabot diha adto ka sa airport nagpadayon ka naghulat ka sa imong mahal sa kinabuhi nga moabot kay imong gisugat, no? Og imong tan-awon ug ari ka atong picture, ari ka sa ospital, kapoy kay napaaboton, no? Daghan kaayo ang bother sa imong nahuna, daghan kay disturbo sa imong nahuna, nya kuyawan pa ka unsa kay resulta ato, no? Unsa kay may tabo nako, daghan na kayong maabot. Pero ang pagpaabot sa usa ka tawo diha sa airport nga moabot ang iyang minahal sa kinabuhi, hilom kay na. Dili siya mabalda ang iya ra gihimo nga mututok ra gyud siya sa pultahan sa exit sa airport nga muguwa ang mahal niya sa kinabuhi without doing nothing. Mauna og ikumpara nato ang pagpaabot, lisod kayo ang pagpaabot mga igsoon kun kanang patay nga oras ang imong pagpaabot. So doon na tayo tulo ka punto nga atong paghisgutan dinhi sa ato ang pagtulunan. Kining tulo ka punto mao ni atong makita dinhi sa ato ang tulusod ka bersikulo, no? Nga atong basahon. Ang una, pagpailob diha sa pagpaabot. So, sa ato pa sa panahon nga kita magpaabot, kinahanglan gyud kauban, ubanan gina nato sa atong pailob. Patient, no? Kini nga pagpaabot mga igsoon, kining number 1 nato nga point, ang kini nga pagpaabot nga mabinantayon ni siya og puno sa paglaom. Kini nga pagpaabot anaa ang pagdahom tungod kay kini naghatag og gibug-aton sa atong gipaabot, di ba? Kun doon na ang imong gipaabot sama sa kung gigon ganiha imong minahal sa kinabidugay na mga magkita, nindot kayo ang imong feelings sa imong pagpaabot. Pero naa ka dito nagpaabot ka sa imong resulta sa imong laboratory, ambot lang, way kabutangan sa atong hadlok, no? So mao ni ang unang punto mga igsoon. Ikaduha na pagpamaobsano, no? Pagmapaobsano diha sa pagpaabot. So kinahanglan ta dili lang pasensya, dili lang pailob kundi magpaubos ta sa atong panahon nga kita doon na tayo gipaabot. Ilabi na gyud magpaabot ta sa atong gipangayo nga pagampo diha sa Dios, no? Kini ang pagpaabot nga puno sa paglaom. Ang Dios dili lang musyagit o muhatag og tambag gikan dito sa ngilit sa gahong o diha sa imong nahulugan o diha sa imong kalisod, siya mo kanaog og maghimo siya og butang nga makaluwas kanimo, no? Ay katulo na pagmatuod diha sa pagpaabot. Now, ang una nga punto diha ta magpailob ta sa ato ang pagpaabot. Okay? So diha sa pagpailob kinahanglan usab makita magpaubsanon.
Unya sa ikatulo nga punto, pag matuo diha sa pagpaabot, ang atong experience mga igsoon sa atong kinabuhi diha sa pulo nga pagpaabot, ato nang ipamatuod kung ato nang nadawat o ato nang natagamtaman ang kanindot sa presensya sa Dios, ilabi na gyud kay ang atong gipaabot ana-ana. Dili ba? Okay, atong tanaw ng una. Ang una, mga igsoon, mahimo kitang maanad gyud sa pagpuno, no? Kanabang how ang kayo ang atong kinabuhi sa gayon nga aduna tay gipaabot, no? Unsaon nato pag puno nining mga gutloa nga dili ba nat mo feel ta nga gusto tang madali. Kana maguna-una na ganita magpaabot ka gusto kang madali mo samot ka kadugay, di ba? The other way around man na. So atong gitratar ang panahon sa paghulat sa atong espirituhanong kinabuhi sama sa atong pagtratar sa usa ka lawak hulatanan o usa ka tambalanan. Dili kita mahimutang apan atong huna-una usa ka lahi nga klase sa paghulat. Na ate example, huna-una ang usa ka inahan nga nagtindog sa ganghaan sa pag-abot, nagtutok gyud sa pultahan tungod kay aduna siya gipaabot. Mo to kung giingon ganiha, no? Wala siya gibuhat, wala siya nabalda. Lahi ang atong pagpaabot kung dunay kuyaw o dunay problema ang atong giatubang. Sa bersikulo 1 nag-ingon, naghulat ako matunib David, naghulat ako nga mapailubon, no? Mao ni pulong ni David ini Salmo 40 bersikulo 1. Naghulat ako nga mapailubon sa Ginoo. Siya namati kanako og gidungog ang akong pagtuaw. Okay? Ang pulong Hebrehanon mga igsuon nga paghulat ato nang makita gitawag na siya kava sa Hebrew nga nagpasabot na sa paghulat, pagpaabot, paglaom o pagdahom. So daghan siya ug makita nato nga bot ipasabot nining maong pulong nga paghulat. Kini nagpasabot sa kanabang kakita ba mo giyon sa paghimo ang pisi, no? Nga gila ang pisi, no? Sama sa hilo sa pisi nga nagpasabot kini sa usa ka grabe kaayo nga malaumon kayo nga pagbugkos sa atong kalag ngadto sa Dios. Kana bang gihios hata sa Dios diha sa panahon nga kita nagpaabot. Gihimo tang pisi mga igsoon dili usa ra ka buok kay ang usa ka buok babugto ra na siya apan ang daghan kay nga strand bugkoson sa Ginoo ang atong kinabuhi aron kita malig-on diha kaniya sa atong pagpaabot, no? Si David wala maglingkod nga walay gibuhat diin siya nagpaabot dito sa gahong. Wala siya gahuwat dito nga wala siya gihimo. Ang iyang gihimo mga igsoon, iyang gipadayag ang iyang pagtuo bisag wala siya gibuhat nga aksyon. Apan iyang gipadayag ang iyang pagtuo ngadto sa Dios, no? Og nagdumili siya pagpangita og lain nga mga pamaagi o lain nga mutabang kaniya kundili ang Ginoo lamang. Mauna niya itong higayon na sa panahon ni David nga siya nagdagandagan, siya ang kahadlok, nagtago siya sa langob, aduna siya kalinaw. Kung imong ma-picture si David bisag naa siya sa kalisod, mura siya usa ka tawo nga naa sa ilahang kahida o balkon nga naglingkod og lingkuranan nga irag-irag nga nag-inom og kape bisag luyos kahadlok. Mao nang sitwasyon ni David tungod kay siya nagsalig sa iyang Dios. Sama usab kanato kung kita bisan pa nata sa kalisod kung nagtuo ta ug maila ta nga atong nakita ug nasinati nga ang Dios sa atong kinabuhi maayo ug matinud-ano nga Dios, ana nato ibutang ang atong pagsalig diha sa iyahang mga kamot. Ingon ni anak kakampante atong mahitabo sa ato ang kinabuhi mga igsoon, no? Karon kung atong tan-aw ni ang maong bersikulo 1 diha sa tan-aw nga modernong paghuban English, no? Giingon ni David dinhi nga nagbukna kini og hulagway nga anaa siya sa iyang lugar bisan sa kalisod nga malinawon ang iyang huna-huna, no? Dito sa kultura sa kasadpan mga igsuon, ang paghulat panahon moingon na gani sila paghulat usa na ka usik, pag-usik sa oras. Apan mahinungdanon kayo nga bisan pa man ug sa ilang pagtan-aw anugon kayo ang mga oras nga molabay sa imong pagpaabot apan kung ikaw nagpaabot sa Dios, ang gingharian sa Dios ang paghulat usa ka espirituhanon nga pagdisiplina. So dili lang di ini siya nga ordinaryong mahitabo sa atong kinabuhi kining magsitag hulat, magsitag linya, magsitag paabot. It's a spiritual discipline. Espirituhanong disiplina ni mga igsoon nga gitudlo kanato sa Dios. So aron masabtan nato ang kadako sa pagluwas kinahanglan nato masabtan
kung unsa ka grabe ang atong sitwasyon, kung unsa kalisod ang atong kahimtang. Kini gihubad sa usa ka gahong or hole o lungag nga makita nimo dinha nga mura og nagmubandagod ang sahon sa kasaba niya tungod kay kaning nga maong gahong lawom ni siya mga igsoon, o kining mga lungag lawom ni gitawag ni og lungag sa kalaglagan. Na una ang usa ka bilangguan, imo makita dito sa usa ka bilangguan o usa ka tangke. Kana bitaw ibutang ang usa ka biniriso diha sa Bartolina. Kung anaa ka sa kalisod, anaa ka sa suliran, imong makita, mapicture nimo imong kinabuhi nga anaa ka sa usa ka gahong, anaa ka sa usa ka lungag nga wala na kay paglaom pa nga maluwas, no? Ginigingon din mga igsuon nga kini ang lapok sa ilawom sa lungag, kini usa ka example na to kanibitang quicksand or uyong-huyong. Sa lapok nga yuta, no, ka maningkamot, no? Ang atong pagpaningkamot, like for example, example ni kanibitang quicksand or uyong-huyong or lapok nga humok. Ang kontra kayo ani ni mga igsuon kining butanga, kining kanaing ana nga kahimtang. Ang kontra kayo na ang imuhang pagpaningkamot. Ngano man? Siguro na hibalo mo na wala mo ka experience kaning quicksand, the more nga mumove ka, the more nga maningkamot ka, the more sad ka nga maunlod. So instead ang pagabuhaton na mga igsuon kanang nasulod na sa huyong-huyong, dili na sila maglihok og nagpaabot na sila sa kinsay makaluwas nila. Sa kahimtang ni David, anaa siya ni anak nga sitwasyon. Nagpaabot siya samtang wala pa siya maunlod o malunod. Nagpaabot siya sa Ginoo nga siya luwason sa iyahang kahimtang. No? Atong matanaw nga bisan pa na kinabuhi ni David, atong makita nga atong mahimo kining panaminan. Ang literal nga pagkahimutan gini sa Hebrew teksto actually mabasa kini nga giingon ni David nga naghulat. Kaduha ni siya ibalik. Naghulat ako sa Ginoo. Sa Hebrewanong literature, sa dihang imong balikon ang usa ka pulong mga igsoon, balik-balik na siya, anaagi diha ang mahinungdanon nga bahin. No? Kini dili tungod kay ikaw or ang nag-writer nakulangan sa iyahang pulong nga isulti or aduna siya limitado lang ngayang bokabularyo. Usa kini kapaagi mga igsoon sa pagpahayag sa iyang kabugaton, sa intensity sa maong pulong, no? Magnitude sa iyahang kahulugan ug ang iyang gibugaton sa iyang purpose, sa iyang katuyuan. O gikusgon o gihatagan kini o grabe kayo nga emphasis sa maong writer kay iyang makita dinhi nga mauni siya ang kahimtang nga lisod kayo apan ang Dios walay imposible. Anaa ka sa kalisod. Gingon dinhi nga milingi siya kanako. Kini usa ka pinulungan nga naghulagway sa Dios nga nagduko, umiduko ang Ginoo. Sa dihang si David dito sa usa ka gahong, sa usa ka sitwasyon nga lisod kayo, nga nagtan-aw siya, nagpaabot siya nga malinawon sa Ginoo. Pag-agi sa Ginoo mga igsoon, wala lang siya labyi. Wala mo labay apan milingi kaniya, ug wala lang gani mulingi ni duko pag ug gihawas siya didto sa iyahang nahimutangan. Atong naon sama sa atong amahan ba, atong mahigugmaon nga amahan nga maglakaw ka sa usa ka park o sa plaza, nya naa ang bata nga gigunitan. Ug ikaw amahan o inahan, ang paggunit nimo sa bata dili lang nimo gunitan nga kanang wala kay puwersa o wala nimo guniti ug maayo kay ug mukalit niya nagdagan ug mulabang. So ang imong paggunit gi-secure gina nimo. Og panahon ang bata nga gustong naay kuhaon nga gusto siya naay ang gusto niya dili na mo mahatag, mo kisi-kisi nagmaayo. Ang inahan unsa man gibuhaton og amahan kun dili iyang gakson ang iyang anak. Bisag unsaon pa nagkisi-kisi di gina kabuhi. No? Atong makita ang proteksyon nga atong gihimo sa atong anak. Sama usab na sa gibuhat, no? Sama usab na sa gibuhat sa Dios kanato nga sa panahon nga naata sa dako ang suliran sa atong kinabuhi, usay mo kisi-kisi ta. Usahay maghimo tag atong kaugalingong solusyon sa atong kinabuhi, sa atong suliran para maaya arang-arang atong kinabuhi. Numdumi mga igsoon nga kining matang sa paghulat nga kini gitumong nato ngadto sa Dios ang atong pagpaabot. Dili sa umaabot nga panahon, dili sa nga posibilidad lamang nga dili sa possibility lang nga naimutabang, kundi tinuod gyud ni siya. Sa naana ka sa panahon sa pagpaabot mga igsoon, tubagon ka sa Dios, muduko siya ug kuhaon ka ug hawason ka
sa maong kalisod. Kaya ang atong Dios mga igsoon dili bungol. Dili gayud bungol ang Dios sa imong kasakit. Ang iyang kahilom samtang naghulat ka, dili na timailhan nga wala siya. Og silent gani ang Ginoo niya ng panahon nga nagsangpit ka kaniya, ayaw huna-una nga wala ang Dios. Ana-ana ang Dios sa imong kiliran. Kanunay nag-uban kanimo. Diin makita nato si kaduha nga atong punto, gingon dinhi nga pag mapaubsanon diha sa pagpaabot. So sa tanan natong gisulti sa atong example ni David mga igsoon, ang gihimo ni David sa iyang kalisod, wala gina siya mingon nga nagwild sa tungod kay naa siya sa kalisod, wala yung tabang niya. Apan ang iyang kahilom, ang iyang gihimo, ang iyang pagpaubos, mao'y nahimo niya nga hinagiban nga siya nakapaabot sa Dios sa panahon sa kalwasan. Kini ang pagpaabot puno ni sa paglaom. Ang Dios dili lang mo hatag kanato og pamaagi diha kun anaa ka na sa gahong o sa lungag, dili siya muhatag nato og instruction mga igsoon, kun dili siya mismo ang manaog. Kuhaon ka kun asa kang dapita nga naglisod sa imong kinabuhi. Salmo 40 bersikulo 2 ingon ni gikuha ni ako gikan sa mingaw nga gahong, no? Here, makita nato. Gingon niya gikuha ni ako sa usa ka mamingaw nga gahong gikan sa kalapukan, no? O gipahimutang niya ako sa akong mga tili ibabaw sa bato. Gilig-on niya ang akong mga lakang. Kini may sumakita nato nga ang picture ani nga si David anaagyod sa lugar nga wala na siya paglaom. Apan wala mo bati si David ina tungod sa iyang pagtuo ngadto sa Dios nga siya luwason. Busa ning bersikulo 2 ningon siya nga gikuha ni ako sa usa ka mingaw nga gahong. Ingon niini ang nahitabo sa iyang pagpaabot sa Dios, sa iyang pagkamapaubsanon nga pagpaabot sa pag-abot sa hinabang. Gingon nina nga gikan sa kalapukan o gipahimutang niya akong mga tili ibabaw sa bato, gilig-on niya ang akong mga lakang. Sa ako nang giingon ganiha mga igsoon, ang example nato is kanang huyong-huyong, quicksand. Wala kay mahimo. Labing siguro wa gyud kay mahimo ug wa gyud mo abot nga tabang maginay-hinay ra gyud kag kaunlod hantod ka mamatay. Mao na ang problema diha. Apan dinhi si David nagpaabot sa Dios. Mao nang gihaw-a siya, gikuha, iningon siya gikuha ni ako gikan sa usa ka mingaw nga gahong, gikan sa kalapukan o gipahimutang niya akong tili ibabaw sa bato. Gilig-on niya ang akong mga lakang. Instead nga naa na siya sa lapok, gikuha siya sa Dios. Gibutang siya sa lig-on o gahi nga agianan. Kana bitaw nakasuway siguro ta nga naglakaw ta sa kalsada nya ting ulan bitaw kusog ang ulan unya pagtan-aw nimo diha kanang nagias baha nay lapok, no? Nay lapok. So gi-estimate nimo ang lapok kung pwede ba nimo na nga mulabang ka diha. No? Pero out of curiosity nisuway jud ka og labang, no? Gatuo ka og mabawra. No? Karon kay hapit man niabot sa tuhod ang lapok di ay. So unsa may imong buhaton? So nagunahon na ka nagimo sa akong buhaton ani nga laom man ni lapukan ni. No? So, itunob ni mo ang pikastila, duha na. Unya, huwag mo sa nang birahon ng imong tiil mo, kamang ka, magkalapok ka. Ang iyong unang buhaton, nahibalo ko kung sa'yo akong, o ako magani, ang unang akong buhaton, muglingi ko, abay kakita, ay, maulaw ko. Sa uning, nganong niyatak man ko, ani, no? Unya, ugwa gani tao, hinahinay na itong bira. Hinahinayog bira. Pero kaya ba mo maigsoon kung ang imong tiil o imong sapatos o tsinelas nga naa silam sa lapok, damor imong birahon, damor ka nga mapilit. It's a picture mga igsoon nga kung ikaw anaa ka sa dako kay nga suliran sa imong kinabuhi, hinumdumi ayaw paghimo og imong kaugalingon nga solusyon. Dad-a ngadto sa Dios og iampo ang imong katuyuan nga madawat niya aron maluwas ka sa imong kahimtang. It's a picture of trust ngadto sa Ginoo nga dili ka maghimo og imong kaugalingong lakang. No? Kay ingon ana ang imong sitwasyon, duha ra imong pilian. Ang imong kaulaw or maibot ka diha sa lapok. So which is which? I-surrender sa Ginoo. Stay put, wait for the right time, kay naaray mo luwas nimo. Ingon ana, no? So mao nang gihimo sa Dios kanato. So ato makita nga hingpit nga nausab ni maong kahimtang, no? Dili lang wala lang gilimpyuhi, no? Sa Dios
si David samtang naa pa siya sa lapok. Hingpit nini nga gibalhin o gikuha siya gikan dito sa nagpuot nga yuta nga lapok, no? O gibutang siya sa usa ka bato. It's a picture mga igsuon nga ang Ginoo na gani mo'y mulihok sa atong kinabuhi pagluwas ka nato sa sanang mga suliran o sa atong kalisod atong kahimtang, dili lang ka kuhaon nga ibutang ka sa daplin kundi dili hinluan ka niya. Meaning ana unsa man ang imong suliran sa imong kinabuhi, gikuha ka sa Dios, giluwas ka sa Dios o gihatag pagyud sa Dios ang imong panginahanglan. O kitay maghimo niya na di kita kahimo na mga igsuon, no? Kung mulihok ang Dios, mulihok gayud siya sa hingpit. Dili siya mulihok lang nga kulang. Mulihok siya sa hingpit. Gihulagway ni David nga hingpit nga pagbag-o sa iyang espirituhanon o pisikal nga kahimtang tungod kay nisalig siya sa Dios nga labing gamahanan. Sa unang panahon mga igsuon dito sa Sidlakan, kay gingon din ni David nga gibalhin siya dito sa bato, no? Ligon nga baruganan, gibutang siya sa usa ka bato. Maghisgot ni tag bato ni atong sa unang panahon dito sa Sidlakan, ang kanang bato nagrepresenta siya og kalig-on, no? Nagrepresenta siya og usa ka simbolo sa kaluwasan. Kinsa ana siya makita na tumiyong gani tag bato naa na si babaw sa yuta, no? Makita nato na dinha nga kun naa na diha ka ibabaw sa bato, dili gyud ka maabot sa imong kaaway, no? Kini lig-on ug dili maapektuhan sa unsa mang mga unos sa imong kinabuhi. Mao man ni ang nagrepresent sa imong proteksyon. Sa espirituhanon kini nga bato walay lain mga igsoon. The cornerstone is the Lord Jesus Christ. Ang gipasabot nini nga bato mga igsoon, mo salig ka sa Dios tungod kay siya nakakita ng daan sa wala pa mahitabo ang imong kalisdanan. Kining sa espirituhanon nga panan-awon maigsuon kini si Ginoong Hesukristo mao kini ang bato. Kung maigo ang mga bagyo sa kinabuhi, dili nimo kinahanglan ang usa ka bag-ong filosofiya o usa ka mas maayo nga maagi sa pagtabang sa kagalingon. Kinahanglan nimo ang usa ka permanente ug dili matarog nga pundasyon. The Lord Jesus Christ is the foundation. No? He is the cornerstone. Mao na siya naglig-on pamag-ang, mao na siya naggunit sa atong kinabuhi. Gikan sa lapok nga ikaw gilamoy ngadto sa bato nga naghatag og kalig-on. Gikan sa imong kalisdanan, gikuha ka sa Dios, gigunitan ka, gibutang ka diha sa lugar nga ikaw masiguro ug makabaton ka kasiguruan. Gikan sa lugar nga walay kapahimutangan sa tiil ngadto sa lugar nga dili matarog. Gidala ka sa Dios sa usa ka lugar nga dili ka maunlod, dili ka malubong. Kini usa kapag matuod nga gipaambit ni David kanato mahitungod sa sitwasyon diin naghulat siya sa Dios. Mao ni iyang gipakita nga mauni ang mahitabo tungod kay ako nagpaabot sa Dios. Wala akong maghimo og mga lakang nga akong mahimo apan kini tinud-anay og dili lang teorya, no? Dili kay mahitungod sa kung unsang pagtabang sa Dios sa ang usa ka tawo sa umabot kundi dili usa ka talaan kini nga gipadayag ni David sa kung unsa gayud ang gibuhat sa Dios alang kaniya diha sa dihang siya natanggong sa usa ka gahong, no? Gipakita din ni David, wala siya moingon ang iyang kahimtang apan iyang gipakita kung unsa ang gibuhat sa Dios sa iyang kinabuhi. Nganuman nga ingon man ini mga igsoon, sa atong kinabuhi dili ta musugilon nga mao ni nahitabo nato, apan atong isugilon sa atong mga kaigsuonan kung unsa ang gibuhat sa Dios diha sa maong panghitabo. It's a testimony sa ato ang bahin, no? Ato ni makita din nga kasamtangan doon natin mga suliran, kabalaka sa atong financial, panginahanglan samtang makakita ta diha sa atong balay nga nagtapok atong bills ba, no? Nya bayron na sad. Nya ato ra bag yung atong yung kanang usahay mo santop sa atong hunana kanang si Jonah. Kana si Jonah ug si Judith mo ni ato ag yung puya ginan duha no? Wala Judith na. Ni Jonah ako ang bayron nun. No? Mao na diha mga igsuon apan kung atong makita anaa ka diha nga kahimtang ana ang Dios sinundumi, no? Pagbati sa walay paglaom samtang kita nakakita sa relasyon nga padulong nang nga walay paglaom kahimtang.
Gipasabot dinhi usa ka ehemplo mga igsoon. Nga bisan pa ang ato ang relasyon sa atong mga mahal sa kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga anak, sa atong mga igsoon kun matandog kana nga maong kahimtang, duol nga to sa Dios kay siya ang mopahiluna, siya ang mopahimutang, siya ang moayo sa ato ang relasyon. Ingon ni anak kakasaligan atong Dios. Usa ba ka kabalatian nga wala nay kayuhan? Kung adunang may ingon na nga kahimtang ning si manaha, dili kita magpakaaron ingnon nga wala kita matanggong sa lapok. Atong nakita ang atong kaugalingon nga sama ta ni David nga anasa sa kagahong nga wala nay paglaom nga muluwas ug maluwas. Apan ang iyang paglaom mao lamang ang Dios. Sama sa atong kahimtang. Ug dayon gisultian kita niya kung unsa ang gibuhat sa Dios bahin niini, no? Wala mo sulti si David. Nga unsa ang kasakit nga iyang giatubang, unsa ang kamingaw ang iyang nasinati, ug unsa kalisod ang iyang kahimtang sa usa ka lugar diin aduna siya problema, ang iyang gisugid kung unsa ang gibuhat sa Dios sa maong panahon sa pagluwas kaniya. Kini usa ka haom nga nakuha gikan sa bersikulo 1. Ang bersikulo 1 mga igsoon nag-ingon nga si David naghulat, no? Naghulat si David. Ug ang Dios miduko ug mihinay ug naminaw kaniya. Dili kini usa ka dalan nga usara ang direksyon. Nga ato makita nga kita ray naglihok, kita ray naglisod, kita na lay nabilin, wala na ni nagmahal, no? Kini mga igsoon usa kini kadalan nga atong gisubay nga uban kanimo ang Dios. Sa tanang higayon, no? Nga maoy usay makapawala ni sa ato ang paglaom nga kung maghunahon na ta nga ikaw na lang usa, no? Mawad ang kag paglaom. Pero hinumdumi mga igsoon. God is Emmanuel. Naa siya kanunay sa tanang higayon. Si David mingon nga ang Dios nag-agak sa iyang mga lakang. Ug sa Hebrewanong pulong pa na mga igsoon nagpasabot na nga giayo, gilig-on, gipahimo, gipahiluna sa Dios ang tanan. O kita makasinati og grabe kayo nga trauma mga igsuon, udugay ng mga pagsulay. Usay kanunay ta magantos labi na gyud atong emotional maapektuhan, espirituhanon, apan hinunwi nga ang Dios dili lang mohatag kanimo og usa ka higayon nga maluwas. Siya mohatag kanimo og mapadayunon nga kalig-on. Ug siya nagbansay kanimo sa imong mga tiil, nagbutang sa usa ka lugar nga lig-on aron ikaw dili maglisod unsaon paglakaw pag-usab nga may mga pagsalig ug katuyuan ug aduna nay direksyon ang ihatag kanimo ang Dios. Unaw naa. Sample lang. Excuse me. Usa ka physical therapist, no? Kanang usa ka physical therapist nga nagtabang sa usa ka pasyente nga makabarog. Mao man ilang gihimo, sila may mo rehab aning mga dunay mga problema sa ilahang mga lawas, no? Usa ka physical therapist nga mo tabang sa usa ka pasyente nga mobarog, no? Sa usa gyud ka grabe nga kadaot nga iyang natagamtaman siyang lawas. Ang iyang mga batii sa pasyente mga igsoon nagkurog tungod sa kadaot. Wala siya pagsalig sa iyang kaugalingong lawas. Tungod kay nahibalo siya kung unsa iyang kahimtang. Ang therapist mga igsoon nagkupot kanila o na kaniya, nagpalig-on o nagiya sa mataglakang hangtod nga sila makalakaw nga lig-on sa ilahang kaugalingon. Mao ni gibuhat sa therapist. Kung ikaw magparehab, ikaw agakon ka sa Dios, iagakon ka ni maong therapist mga igsoon. Mao ni atong ma-picture. Mao ka na ang gibuhat sa balaang espiritu alang sa usa ka magtotoo nga nagpaayo gikan sa usa ka panahon sa kalisdanan. O gihimo ni sa usa ka tawo labaw pang mabuhat sa atong Dios. Ang kaluwasan o kagawasan bugos nga buhat sa Dios. Walay laing makahimo nini. Dili nimo mabira ang imong kaugalingon o mapuha ang imong kaugalingon pataas gamit ang imong kaugalingon kusog. Samtang anaa ka niya ng akahimtang sa lapok. Na kinahanglan ka og maluluwas nga mukabot kanimo ug mupataas kanimo ug muhawas kanimo ug muluwas kanimo. Dili nato na mahimo sa atong kaugalingon. Mahimong lig-on ang imong mga lakang, dili tungod kay kalit kang nahimong dili matarog, no? Kun dili tungod kay nagbarog ka diha kaniya nga mao gayud ang lig-on
ug dili matarog. No? Ang balikon. Maligon ang atong lakang, ang imong mga lakang, dili tungod kay kalit nga ikaw nahimong dili matarog o maligon. Kung dili tungod kay ikaw nagbarog, diha kaniya nga mao gayud ang ligon ug dili matarog nga baruganan. Anaa ka sa Dios. Ang Dios dili lang mo siyagit og tambag gikan sa ngilit sa gahong mga igsuon. Mubalik siya, mulingi siya, kuhaon ka, luwason ka niya. Mao na ang makita nato dinha sa ikatulong nga punto nga ato sa mapamatuod. Pagmatuod diha sa pagpaabot. Pinaagi ni atong mga experiences, mga igsuon, atong masinati nga kita anaa ni ana nga maong kahimtang. Ang manindot nga mahitabo niya na mga igsuon kay imong na experience ang mga kalisod, ikaw nakahilingkawas or ikaw naluwas. Apan subo sa palandungon nga ug ma-recall na nimong mga panghitabo nga ang imong makita, ang imong kaugalingon, padi pa lang gyud ko bright, di pa lang gyud ko kamao, no? Ang kaluwasan nga gihimo sa Dios atong malimtan sa panahon nga naa ka na sa haruhay. Apan sa panahon sa kalisod, makahinomdom ka sa Dios. Ug ikaw nagtuman sa iyang kabubuton mga igsuon kining pagmatuo diha sa pagpaabot. Mao ni ang ikatulo punto. Kini nga magpaabot nga nahimo sa atong kinabuhi mahimong pagkatuod o testimony sa atong naghihimo nga awit o kini mahimong usa ka imbitasyon. Sa atong mga nasinati o kasinatian sa atong kinabuhi mga igsuon, kung ikaw magpadayon diha sa paglakaw sa Ginoo, dili lamang kini kun nakahatag og kaayuhan sa atong kaugalingon matag usa, kun dili mahimo kining testimony sa palibot, sa mga katawhan, sa imong pamilya ug sa tibuok kalibutan. Ilang makita kung unsa ka maayo ang Dios nga atong gialagaran. No? Salmo 43 sinagingon, gibutangan niya og bagong awit akong baba, awit sa pagdaig ngadto sa atong Dios. Gikan sa kalisod mga igsoon sa iyang pagpaabot nga wala siya magdahom nga moabot. Apan si David adunay pagtuo nga luwason siya sa Dios ug sa diha na nga giluwas sa Dios giingon din niya gibutangan niya og bagong awit. Manalitan ikaw na nakas kalisod unya dayon na anay muluwas nimo, no? Dili gyud nimo kapugnan ang imong kaugalingon makaawit ka sa mga paborito nimong Christian songs, pagpasalamat sa Dios kay ikaw giluwas. Mao na nga diha mga igsuon makita nato din ningon si David nga gibutangan niya og bagong awit akong baba. Awit sa pagdaig ngadto sa atong Dios. Mao ni ang iyang paagi gipakita din ni mga igsuon nga kita ug dunay sitwasyon sa atong kinabuhi nga kita nakalingkawas sa atong mga kalisod, krisdanan sa atong kinabuhi, ang atong buhaton mao ang pagdaig ngadto sa Dios, dili pagdaig sa atong kaugalingon. No? Daghan ang makakita nini og mahadlok og mosalig sila sa Ginoo. Matud pa ni David. I-picture nimo kung naa ka ni anang lawom kay nga gahong mga igsuon. Kung ikaw na unlod na niya ng mga gahong, ang imong baba mapuno ginas pag-agulo, mapuno na sa lapok, mapuno ka puro ra ka panghupaw, puro ka paghilak. Apan kung ibutang ikaw sa Dios diha sa usa ka malig-on nga butanganan, usbo niya ang imiyang awit or ang imong awit. Kaning gipasabot ining awit mga igsuon kaning atong pagsigpag-agulo, atong pagsigpanghupaw, ang atong paghilak. Unya og luwason ka sa Ginoo, usbo niya ang maong mga awit sa imong baba, diin mauna ang mga panghupaw. Mingon si David, gibutangan niya ang bagong awit ang akong baba. Ang mapuli niya na mao igsuon ang bagong awit, gitawag na siya og kadash, no? Dili lang usa ka daan nga melodiya na nga gipun-an og mga pulong, usa kini ka bag-ong pagpahayag sa pagsimba nga nagagikan sa bag-ong kasinatian sa grasya sa Dios. Kung ikaw ipalingkawas sa Dios mga igsoon, dili gyud ikaw makapugong sa imong kaugalingon sa pagpasalamat, usahay gani mo tulo ang imong luha sa pagpasalamat sa Dios nga gihawas ka sa maong kalisod, no? Dili ka makaawit og bagong awit base lamang sa daan nga makadaugan. Ang imong mga kadaugan nga imong nasinati sa atong bag-ong panahon o sa karong nga panahon mga igsoon, atong pasalamatan ang Dios. Buot sa Dios nga hatagan ka og bag-ong pagmatuod karong adlaw. Testimony sa kamaayo sa Dios. Hatagan kapag matuod karong adlaw, kung anaa ka sa lawom nga kalisod mga igsuon, imong baba na puro gina pag-agulo, no? Kung atong makita dinhi, wala si David magsulat sa mga awit, ang Dios mao'y nagsulat sa mga awit. Mao ang nagbutang sa mga awit sa baba. O kung imong masinati ang grasya sa Dios, ang imong pagpanabot mausab. Ang imong kinabuhi mausab.
Ang imong pagbagulbol mapulihan og pasalamat. Ug ang imong mga panghupaw mapulihan og pag-awit. Ingon ni anak kamaya ang atong kasing-kasing mga igsuon kun ato gayong makita masinati ang kaayo sa Dios atong kinabuhi. Pansubo palandungon nga mosangpit ta sa Ginoo kun naa ta sa kalisod. Apan kun naa na ganita sa kahayahay o karuhay sa atong panahon, usahay makalimot ta. Dili man tanan. Usahay lang, no? Pero unsa na kakanunay ang usahay? Mo nay pangutana diha, no? Basi kanay yung usahay kanunay na nahitabo. So mga igsoon ato gyud tan-awon nga pagpasalamat kita sa Ginoo, no? Daghan ang ningon din nga daghan ang makakita nini og mahadlok ug mosalig sa Ginoo. Kini nga pulong mga igsoon nag-ingon nga ang ilang makita nga awit ang nagbag-o sa kinabuhi sa imong kalipay human sa pagsulay ug ang imong kalinaw taliwala sa mga sangputanan mahimong usa ka dayag nga wali o sermon ngadto sa usa ka kalibutan nga nagtan-aw. Gipasabot dinhi mga igsuon nga si David giluwa sa Dios ug ang ikaw ug kita anaa ta sa maong sitwasyon ang atong pag-agulo, ang atong panghupaw, ang pagluwa sa Dios kanato mahimo kana siya nga usa ka buhi nga testimonyo ngadto sa kalibutan. Ang gibuhat nga pagluwas kanimo mahimo kini nga sumbanan sa uban. Mahimo ni siyang example, mahimo ni siya nga pananglitan sa ilang kinabuhi nga makita nila nga ang Dios anaa sa imong kinabuhi. Kung ang Dios madala kanimo latas sa usa ka pagsulay, ang imong pagmatuod o testimony mahimong ebidensya nga kinahanglan nga gikinahanglan sa uban. Ang uban na kinahanglan ni magsuon nga aron motuo nga ang Dios makahimo usab nini ngadto kanila. Dili lamang kanato apan ang atong pagtestimony mga igsoon usa ka sama na sa usa ka wali ngadto sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Ilang nakita kung unsa imong kahimtang sa miagi ug ilang nakita ang giunsa kag unsa gibuhat sa Dios imong kinabuhi. Tungod niya nang maong testimony ang kanang tao nga makakita niya na mga igsoon mahitabo gyud nga motuo sa Dios. Ikaw you are a living testimony mga igsoon. Naay mga tao nga atong sharean sa gospel mga igsoon dili na siya motan-aw Biblia. Maminaw ra na sa atong isulti. Unya usahay mga gitawag na sila og sana fault finder, no? Yang magsige na sila huwat og kanus sa kamasayop, badlungon ka. Pero di na sila mamati kun unsa ang pulong sa Ginoo. Ang ilang gitan-aw, giunsa nimo pagsulti ug unsa ang imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ikaw ang living testimony ni ining mga tawhana. Kita mga igsoon, kita ang buhi nga testimonyo ni ining mga tawhana. Dili na sila mubasa og Biblia ug ato na silang hatagan. Kaya ang ilahang Biblia, kamo, ako, kita, mao ang ilang Biblia. Kita ang gitan-aw. Ang atong kinabuhi gitan-aw nila kung tinud-anay ba nga atong pagdeklarar nga kita Kristohanon, tinud-anay ba nga atong gideklarar nga giluwas ta sa Dios, tinud-anay ba nga atong gideklarar nga ikaw usa ka sumusunod ni Kristo. Ikaw ang gitan-aw, ikaw ang gihimong Biblia, ikaw ang gihimong ehemplo. You are the living testimony niyaning mga tawhana mga igsoon. Busa mag-amping ta sa atong kinabuhi. Nga daghan makakita nini og mahadlok ug mosalig sa Ginoo. Mao ni gingon ni David. Wala siya maingon nga daghan ang makadungog. Ningon siya, apan maingon si David, daghan ang makakita. Wala siya maingon daghan ang makadungog. Kung nagisgot tag-awit sa gibuhat sa Dios nga David. Ngano man, kay ang kinabuhi nga naluwas mao'y makita sa mga tao. Ang gibuhat sa Dios mao'y makita sa mga tao. Dili lang ang pulong nga imong giawit ang madungog sa mga tao. Makita usab nila ang kinabuhi nga anaa luyo ni anang maong awit. It's your life. Makita nila ang pagbag-o, ang kalig-on, ang pagkamapaubsanon, ang papasiguli nga kalipay, ang nabag-o nga pagsalig. Nakita nila usa ka tawo nga naa sa gahong apan karon nagtindog na sa lig-on nga baruganan. Manindot nga ehemplo ka na mga igsoon. Kiniangay gyud nato ni nga pamalandungan. Tungod kay kini nagbag-o sa usa ka butang nga mahinungdanon bahin sa atong gipaabot karon nga prayer and fasting. Kung mosulod na kining 5 ka adlaw mga igsoon, magunahon ta nga ang bugtong butang na miligro mao ang imong kaugalingong pribado nga espirituhanon nga kasinatian. Nagtan-aw lang ta sa atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon, ang atong gitan-aw sa tinuod wala nimo makita ang gihimo ni David, gihimo sa Dios ngadto kang David.
Ang maong paghulat karon si manaha dili lamang alang kanimo. Ang gibuhat sa Dios kanimo bisan unsa pa kini kagamay, no? Inomdumi. Bisan unsa pa kini kagamay, bisan unsa pa kini ka talagsaon, kung itandi sa imong gilauman adunay moabot nga labaw pa sa imong gidahom, sa imong gipangita, gihulat, mahimo nimo dili makita kini bisan pa sa kapulihay. Ang atong pagdahom mga igsuon sa tubag sa Dios, gamay ra kayo kumpara sa iyang buhaton niya kanimo. Apan usahay ang atong pag-ampo, mingon ta nga wala tubag ka sa Dios ang akong prayer. No? Gitubag sa Dios sa lain nga paagi. Sama sa akong giingon sa una nga og nagampo ka og unsa ganito? Auto? Nagampo ka nagampo ka sa Ginoo nga tagaan kag sakyanan, tagaan kag auto, no? Ya Lord, may pagka Lord nakalimtan ako BYD Lord ha. Apay brand. Gitagaan kag payong. Sama ni Lord akong sakyan. Gituyo sa Ginoo tungod kay doon na kay balatian nga gihambin. Nga kung magsikag sakay niya ng sakyanan atakihon ka. Mao nang gitagaan kag payong aron maglakaw ka, maka-exercise ka. Unsa ka maayo ang Ginoo, di ba? Mayo ka payong, pero doon ay dakong katuyuan sa imong kinabuhi, nga ang imong kinabuhi mo taas pa. Nga dili ka mahiagong sa kalisdanan diha sa atakihon ka diha sa sakyanan, labi nag ikaw rang usa. Oh, BYD, bading yung driver. Giatake. Mo na tagaan ta og solusyon sa Ginoo apan moingon ta nga wala ta tubaga mga igsoon tungod kay ngano wala ta magtan-aw kung unsay katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Gamay nga butang apan dako og kapuslanan sa atong kinabuhi, no? Ang katapusan tumong sa imong kaluwasan dili lang ang imong personal nga kahupayan, kini ang tibuok kalibutan nga himaya sa Dios nga mahitabo unya sa imong pag-testimony kung unsa ka maayo ang Dios sa inyong kinabuhi. Dili usikan sa Dios ang mga crisis nga moabot sa atong kinabuhi. Gikuha niya atong ang atong private nga pagkigbisog, no? Gibubuan niya sa iyahang milagrosong pagluwas. Ang atong kaugalingong pagpaningkamot gikuha na sa Dios mga igsoon kun dili iyang gipulingan ug usa ka milagrosong pagluwas kanato tungod kay nakita niya nga limitado ra gyud ang ato ang mahimo, ang atong kinabuhi. Ug dayon gihimo niya ang atong kinabuhi nga usa ka buhi ug nagaginhawa nga wali ug mahimo kining ilustrasyon sa usa ka kalibutan nga nagtan-aw kanato. Mao ni akong gingon nga living testimony ta. Ang atong pagluwas mahimong usa ka saksi. Ang atong awit mahimong usa ka imbitasyon alang sa uban nga mosalig sa Dios. Mga igsoon, ang simbahan wala makinahanglan og hingpit nga mga tao nga magpakaaron ingnon nga adunay hingpit nga kanta or adunay hingpit nga awit. Ang simbahan nagkinahanglan og naluwas nga mga tao nga matinud-anon nga makaingon, anaa ako niining kalisod ug giluwas ako sa Dios. Na ako'y mga kauban sa Bible study, mga igsuon nga gitawag nato og naa sa ikatulong nga bahin. No? Kay balo na mo ana. Mangutana sila, pwede dai mi simba diha nga ingon man mi ani. Ko kay balo ba mo? Ang simbahan wala na buhata alang sa mga matarong. Gibuhat na alang sa mga makasasala. Unsay gingon ni Ginoong Hesus? I did not come to save for the righteous, but I came to save sinners. Wala siya manialang sa mga matarong mga igsoon. Kaysa unang panahon ang mga matarong wala mo tan-aw sa Dios, wala mo ila sa Dios. Ilang nakita silang atubangan apan ilang gilansang sa cross. Ingon ni ana, kung maghari na umupatigbabaw na kanato ang atong pagkamatarong, sigurado ginasultian ko kamo wala mo makinahanglan Ginoo. Kay matud pa sa Roma, walay matarong bisag usa. Walay ni ang tanan may talikod sa Dios. Ang tanan dibiya sa Dios. Walay matarong bisag usa tungod kay kita makasala ug nakabisan sa himaya sa Dios. Ug maingon tag matarong ta mga igsoon sama ta sa mga Parisiyo ug Sadusiyo nga nagtan-aw silang kaugalingon nga matarong ug wala sila makinahanglan og Dios. Mao nang nahitabo ilang gisalikway ang Mesiyas, gilansang sa krus. Apan ang katuyuan sa Dios mao ang pagluwas sa mga makasasala. Kanay naghatag og kaisog kanato sa mga tawo naghulat kay dili kini usa ka pasundayag, kini usa ka awit sa tawo nga gikuha gikan sa lawom nga gahong.
Usa ka tawo nga giluwa sa Dios. Ato makita dinhi kakini nga mensahe alang ni kanatong tanan, labi na gyud nga moabot aning panahon nga ato ang i-celebrate ang ato ang kanang prayer and fasting, no? No pagabuhaton. Maayo kini nga mensahe alang kanato mga igsoon samtang mosulod kita sa semana sa pagampo ug pagpuasa. Kay dili kita mosulod ining semanaha nga pangutana lamang og Ginoo unsay imong buhaton alang kanako. Dili na mao ang tumong sa Ginoo kanato mga igsoon. Kung kita nagampo nagdahom ta sa Ginoo ug unsay iyang hatag kanato, kita moduol sa Dios sa pagampo tungod kay ang atong gikinahanglan siya mismo. Dili ang mga butang atong gikinahanglan kay nasayod na siyang daan kung unsa ang atong panginahanglan. Dada ang imong mga reklamo ngadto kaniya, ang imong kahadlok, imong kasagmuyo ug anaka sa kalisod ang kalisod mo sa pagsimba. Ug labi na gyud sa atong mga kalag nga dugay nang nibiya sa Dios. Kung ang imong kalag nahilom dad-an adto kaniya, dili kita magmugna og awit ato kining dawaton mga igsoon. Ang mga awit sa atong pagsimba, ang awit sa ato ang paghatag og kadungganan sa Dios, dili kana gikan nato kun dili gikan kana sa Dios. Ang Salmo 40 nagpunting ngadto sa usa ka tawo nga labaw pa kang David. Kining Salmo 40 mga igsoon, kung nagtan-aw ta sa sinugdanan sa atong pagsugod nini, ang atong gitan-aw si David. Kung atong tan-awon mga igsoon, kini nagpunting ngadto sa usa ka tawo nga labaw pa ni David. Kay ang sugilano ni David dili mao ang katapusan. Si David mga igsoon gikuha gikan sa gahong apan adunay usa ka labaw pa kang David kinsa misulod sa kinahiladman nga gahong diling sa kalibutan alang kanato. Misulod si Jesus sa maong gahong mga igsoon, ang gahong sa atong sala, kaulaw, paghukom o kamatayon, wala siya magbarog lang sa daplin sa atong pagkaguba, sa atong kalisod, sa atong kalisdanan, sa atong pagkasala, ug misinggit nga ug tambag ug layo, nanaog siya. Gikan dito sa iyang gingharian, iyang gibiyaan ang iyang kahiyahay, mianisis kalibutan, minaog diri sa gahong sa atong mga sala, aron kitang tanan maluwas. Madalang ngadto sa iyang gingharian, balik sa iyang amahan. Nahimo siyang tao, mitunob siya sa lapok, nining kalibutan na. Gipasaan niya ang atong mga kasubo, ang atong mga pagantos, gisalikway, nasamdan, gilansang sa krus o gilubong siya dito sa krus o may singgit si Ginoong Hesus. Ug lahi ang kan David nga salmo mga igsoon. Na sinati ni Hesus ang kahilom sa paghukom. Na sinati ni ang kahilom sa paghukom, puli kanato nga unta kita ang angay hukman, nga kita unta ang angay ilansang sa krus. Panluyo sa kahilom ni Ginoong Hesus, iyang giantos, iyang giagwanta ang tanang kasakitan alang sa pagluwas kanato. Gikan sa tukma nga kamatayon o kalaglagan dito sa mainit nga kalayo. Iyang gidawat ang tanan. Ug sa ikatulo ka adlaw gibayaw siya sa amahan. Ang pagbanahon ni Hesus mao ang dakong bag-ong awit alang kanato sa atong kasaysayan. Gisultian kita niini nga ang gahong dili makadawat ug wala maggunit sa katapusang pulong. Ang lapok dili makadawat sa katapusang pulong, wala na dili gikan ang katapusang pulong. Ang sala dili gikan diha ang katapusang pulong. Ang kamatayon dili mao ang nagagikanan sa katapusang pulong. Ang Dios ang makadawat ug nagpasabot kini nga ang katapusang pulong iya sa Dios. It's not our sin, it's not the lubnganan, it's not the cross, but Jesus. Siya ang last word nga naghatag kanato og kaluwasan. Mahimo gyapon kitang maghulat nga may luha mga igsoon, walay tubag sa mga pangutana kun mubati ka kabugaton sa imong matiil nga nawala og nawad-an og kalig-on kasing-kasing nato nga gikapoy na apan dili kita maghulat isip mga tawo nga gibiyaan sa Dios. Naghulat kita isip mga tao kansang manuluwas misulod sa lubnganan, minaog gikan sa gingharian, minaog diri sa yuta ug migawas nga magbadaogon. We are fighting not because we need victory, but we are fighting because we are already victorious. Nakig-away ta sa kontra mga igsoon, dili kay tungod kay kita gustong modaog, nagmadaogon na ta. Gumikan ni Ginoong Hesus. Nakig-away ta tungod kay kita ang mga tao nga madaogon diha ni Kristo. Muduol kita tungod kay siya miyukbo. Wala kita magpuasa aron pugson ang kamot sa Dios. Giablihan nato ang atong mga kamot ngadto sa Dios nga nagbukas na diha sa lubnganan.
Ug dili kita maningkamot mga igsuon sa paghimo og awit gamit ang atong kaugalingong mga kusog, no? Naghulat kita nga bukas ang mga kamot kay ang Dios nagduko gihapon milingi kanato diha ni Kristo ug siya miduko sa hingpit aron pagluwas kanato, pagbayaw kanato, pagpalig-on kanato, pagtudlo kanato sa pag-awit, pag-usab. So pangutana, asa man ta karon? Ana ka ba sa lawak nga hulatanan? Nagpalig-on? Naunlod ka ba sa lapok? Naglakaw ka ba diha sa kadaugan sa bersikulo 3? Mahimo kitang katawhan nga matinud-anon nga maghulat, madasigon nga nagdaig ug makinabuhi nga nagpakita o nagpamatuod nga makadani sa katawhan sa kalibutan nga kita nang madaugon diha ni Kristo. So ato makita diri mga igsuon nga pangutanang naglakaw ka ba sa kadaugan diha sa bersikulo 3? Kung mauna ang imuhang kahimtang karon, ayaw itago ang imong mga alawiton. Mahimo unta kita nga katawhan nga matinud-anon nga naghulat, madasigon nga nagdaig ug nagkinabuhi nga nagpakita nga ang pagmatuod nga makadani sa naguba nato nga kalibutan mao lamang ang pagsalig sa Dios. Sa tanang kalisod nga atong giatubang mga igsuon, hinumdumi anaa si Kristo, anaa si Ginoong Hesus. Mao ni kakaron mga igsuon, mag-celebrate sa atong communion, andamo na to atong kasing-kasing ug ato ang huna-huna nga mututok ta diha sa katuyuan ni Ginoong Hesus sa atong paghandom sa iyang kamatayon didto sa krus. Magampo ta. Salamat Ginoo Lord sa imong mensaheng imong gihatag kanamo nga luyo sa among mga kahuyang, ikaw naghatag kanamo og kalig-on. Nining kapunon Ginoo God Lord, tudloi kami nga mahimo kaming ehemplo sa imong mga katawhan nga nasa palibot Ginoo God, nga magamit ang among tag-usa nga kinabuhi nga daghan ang mapadaygan Ginoo God, nga ang Dios maayo, ang Dios matinud-anon ug ang Dios labing gamhanan ug walay lain among gikinahanglan kundi si Ginoong Hesus. Salamat Ginoo sa mensahe ug kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.